Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibok gabii nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iyang ginganlang Pedro, ug ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon, ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote, ang nahimong mabudhion. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tawo nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tawo sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Among milagroso nga Ginoo, makalipay ug makadasig ang imong mga milagro. Mao nga pangandoy sang tanan nga makaduol ug makahikap kanimo kay ang imong gahom makaayo o makaluwas kanamo. Apan pahinumdumipod kami o among Dios sa pagpaminaw sa imong balaang mga pulong, o nga dili lamang kami magpabilin sa pagtan-aw sa imong mga milagro. Tudloy kami nga importante ang kausaban o pagbag-o sa among kaugalingon, o nga mahitabo lamang kini pinagi sa pagpaminaw o subay sa imong balaang pulong. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, og follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga benisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.